DJ Daniel. DJ Daniel. Pre, ganina ako kasi best dara pre. Purag, ako rin nalipong na mo ba? Masa problema nga dahil kato sulbon. Problema na sa kwarta. Ay ko yung pilanak, ikaw na mangita na. Pag problema na sa bae, ay problema kay mga gwapo kay ta. Ang bae magugukod sa to. Sabihan ho pre. Sus pre, dili mo yun ang problema ng kwarta o bae. Ang ako ba kay lisod yun ang buotan ta nga pagkanak kay isugoon tag pangahoy. Isugnod. Nabulbitag mag-computer ta pa uli kay magdungag. Saon man ako ni pre. Abangi ko sa problema pre. Nabulbitag matutag bye-bye ka mga isda ka. Kita pa'y pukawon. Mubilar kayo kay paprituhon ta palibyuhon. Saon man ako ni pre. Abangi ko be. Ay sus, pura problema ni mo? Ako, wamat ko na ginambog na. Bila ramang ita na pagsusuguon ko nila. Mga tugog daikan. Di ba ko anak kay suguon ta mga bo. Kaulit kayo. Nabang bitang mag-computer ko. O di o napog ko. Sus, manamban. Ako'y papritohon. Saan naman taon na pre ay? Pre! Uy pre, Uy pre! saan pre? Kumusta naman? Pre, hagano ta na mo na huwag kang bagining magduwa sa baybay ba? Okay ra sa inyo? Gusto ko magigduwa. Kutag bye-bye kay mo na mong ampay. Magduwa ram day. Pre, sa pre. Ta! Sikat mo muna itong ampay! Muda kung sako kay muda kung kaso. Oh, sige dati ka. Oy mga pre! Oy mga pre! It was at this moment that he knew. He fucked up. Ayaw, ayaw, kasi ko na bike. O sige, pasan mo ba? Tara, tatag bye-bye. Dali. Arbula ka, pre. Ayaw. Ayaw. One eternity later. Pre, can you see that? So very nice. And the area, so very clean. And super beautiful and sky. Yeah. Oh, pillow is very nice. I love it. I love it. The rain is coming. Going down. Going down. I love this place because the panganod is the clouds, and the ocean is the dagat, and the sun, this is buhangin, and I love this place. Water is very clean. Sun is very cool. I like it. I like it. I like it. The sea, it's very clean. The mountain, it's a very nice view.
You know what is luksong baka? Can you play? Yes, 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 yes. Start twerking like Miley. Start twerking like Miley. It was at this moment that he knew. He fucked up. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. DJ Daniel. So guys, karon klase-klase na pong upload ang amuang karon i-video klase-klase bitaw. Kapriane. Yo. Kani. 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 Magaling ba koy? Kani. Kani. DJ Daniel. So karon guys, nahuman na mo gay na ang klase-klaseng baho sa utot kag tingog. So karon, tingog na pud sa hayop among kanon karon. Kapriane. Kao na. Manok chicken. Tuku, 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 tuku. Ako, sawak. Ako sa itoy. Ako sa baboy. Ako sa baka. Ba. Ako sa ring. Meow, meow. Ako sa baboy na wagang. Ako sen. Ako sa manok na tukan. Ako sa baka. Sa kambing. DJ Daniel. Ako. Wala kayo sa idoy, gamay kayo. Wala kayo sa kamera. Kaya lang mo na ano. Madulog ko sa baboy. Ako sa ireg. What's up mga kulukoy? Salamat din kayo sa nagtanaw na inyong gihuman ang among video. Karon nga namin diri sa Baybay naglingaw-lingaw karon. So, ayaw din ninyo kalimte mag-subscribe, like and share sa among YouTube channel. So kanang daghan magpa shoutout. Just comment down below. Comment lang mo sa boss. Karon Yo, andito. Patubig yung bell po. Active din po sa mga video. Salamat! Salamat sa daghang nagtanaw.